Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon! Mayong buntag sa tanan nga naa diri og mayong udto ug mayong hapon. Sa wala pa nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na. Miss Human Being atay laing customer, trabahoon ang buhok niya. Gi-digital perm ni, taod-taod na, 6 months na. Karon ang gibuhat ani ipariba na pud karon. Ang wala naman tong digital perm kay naman siya kaugalingon namin siya duration no nga 6 months ra kay nang bundastic pananglit bundastic ang gigamit ani para sa atong digital perm mawas out siya mawala ang tulid sa ang medisina gigamit ana niya kay mura mag pwede iriban pwede ikulot so mutulid jud gihapon siya mo nahitabo sa iyang buhok unang karon ang ihang plano iriban na lang kay para mo straight jud ang buhok pero maklaro pag yun nimo nga gikan sa digital kay ga-wave man ang buhok ring tumoy taod-taod naman po din tubo na pero kaniyahan yung natural buhok kana yung tubo ang gid siya kung tulid mo rin siya nawala ang kalit kay digital ni pero dili ako digital dito sa lain once nga digital firm gamiton ang mga medisina na nila double yun na siya dual muna siya nga ingani ang buhok mawas out siya madugay ug ato ang corrector ang customer itong iyang buhok gusto magpakulor so atong kuluran daan before nato ribanon kay ug imura gud diretsoon pug riban no pay color may man to kuluran kay para di mag-wash out ang buhok kini kahuman kay aron nindot yun ang resulta sa buhok napagkahuman mo to og 9% nga developer si Igora oil developer para di madaot yun ang buhok ugar ang buhok ibasa pwede ra nato butangan og medisina nga color nga Igora kay mas maayo gud ang tagbasa pwede po bason pwede po dili bason pero mas maayo jud bason ang buhok kay para nindot jud siya dali ra kay mo cover sa buhok open mo gud ang cuticle ana nga mas maayo jud ato siyang bason ang buhok nga ato siyang ukayon ni atong gimix sa color kay para jud magsagol gid sila ba parehas ni sagol na di sayon ra i-apply nimo nga plus daghan kay tag mixing stick para kuan kaayo para dali ra bitaw ug usa duha ra kito gamiton dugay kay mahuman itong daghan kay dali ra jud kay sa tanan gamay ra jud kay ukay nimo human na dayon ang buhok niya dugay madutlan og color gigamitan naman tanan ko ni siya og kanang corrector kato atong L44 nga violet ang sudlanan pero ang buhok niya lagi buhok nga dugay madutlan mo kani magpakulor ta usahay mula pa sa oras mula pa sa minuto nga atong gi kuan bitaw giset nga diha ra taman pero ang buhok labi nagpino kay para niya pino og grano dugay kay madutlan na nga agwantaho nato usahay nga ang buhok para lang jud magwapa pabuto gid nato makulor ang buhok nya mo lagi na pareha ani giuna ni diri dapit kay kanina amay daang color una ni diri din ulahi ni diri pagkahuman kanina kung punuan atong gi-applyan og color karon mag-even ba kay imo gupon ng idungan mo color dayon na gining punuan mo nang hinahinay lang agwantahon lang madugay gyud ning trabaho gyud ning ani kay pabuto man to kanon sa ani sila mga gwapa ni ilang mga buhok itong GLAT number 1 GLAT number 2 bag-o nga product sa Swarovski so makasuway na gyud ta ani first time pa gyud ni namo among gibidyohan ang aming bag-o na to mga rebanding ug unsa gyud resulta ni bitaw kay kani mga medisina no sa tinuod lang mag-eksperimento man jud ka primero dili ka nang eksperimento sa customer pero imo yung estudyuhan ba ang buhok estudyuhan imo medisina ug unsa gyud iyang angay buhaton kay dili lalim jud magariban og buhok kay sayon ra gyud istoryahon kana magriban pero lisod jud kay magtrabaho pareha ani amo na ni nasuwayan si number 1 paspas kaayo siya mo process sa buhok dali ra jud kaayo so kinahanglan abtik jud ta mo trabaho kay dili siya pwede og luya-luya ang usa pa pod if damage ang buhok kinahanglan kining number 2 na gyud ni kay og number 1 di gyud pwede ga-apply ta sa ato ang GLAT rebanding number 1 akong tan-aw sa buhok ni ma'am kay bag-o man atong medisina ang gigamit pero yung pagkadalian ng tulid kay maklaro man na nato ang tulid na ang buhok labi na gyud ana da bitaw ta si trabaho ani atong mga gibuhat no pero bag-o ni siya nga medisina ang atong rebanding dali ang kayo mo process oy
ug di lagi ka expert ani hadlok yung kay sa kong paminaw bitaw no. Istorya ra ko diri ba pero ang ato bitaw huna-huna nagadali gyud taong ko kayo kay ngano dili gyud siya pwede dugay-dugayon kay basi niya mo britol ang buhok niya kaning tumoy ani number 2 ang akong ibutang dili na gyud nako na mabidyohan kay basta gani nga ng trabaho nga ang buhok kanang paspas ang mo develop ng mga medisina or ang buhok reaction niya nga di nato maapas muna nga undangan na nag-video wala na gyud chance mo video kay para lang nako dili nako ka istorya kay nagkuan ako sa buhok pa bitong wa ko ka naratol kinahanglan mo yun yung atimanon kay niya gubritol ang buhok mo nang minahinay og abtik-abtik kita mo trabaho ani kay og di ka abtik ani trabaho kani mga buhok ani na yung chance nga mo britol kani ang number 2 nato nga glat mo na ni siya ato ning i-apply diri sa tumoy kini tulid naman kaning tumoy ani number 2 gid ibutang dili gid pwede number 1 kay gid pwede og dili number 2 kay kani ang buhok di digital man ni so kinahanglan jud atong butang number 2 pero pila ra jud ni ka minuto na buhok nga gibutangan sa glat rebonding gikoloran tan-awa ang resulta wa pa maplansa pero gwapa na kay ang buhok mas nindot og resulta ning ato ang glat nga bag-o karon kay ang buhok makita din nimo hamis gwapa kaayo diba ug maplansa na ni samot na gyud dali ra pud trabahoon dili pud dugay kay nakasuway naman ni so nindot yun ang rebonding nga glat nga bag-o. Ang katugong atong bundastik para lang nakuha piliun natong customer kinsay angayan gamitan. Kaning glat rebonding all purpose bisag kinsa pwede, bisag pag damage pwede, pero depende pud sa mo trabaho kay aron dili pud madaot ang mga buhok. Tan-awa ni buhok ni ma'am, di ba? Maanyag na no. Gikan ra pag digital, wala gud siya mo britol. Kay kana mo britol man gud kanang dili bitaw ka abtik mo trabaho, di ka abtik mo butang sa medisina. So kabalo naman kang mutulid na siya pila ka minuto, balawan na dayon para di gid madaot ang buhok. Aron dili gid ka maguol pagkahuman kay kanang britol makita naman ani mo paghuman sa butang sa rebonding mo na timailhan. Kung madaot ang buhok, daot na gid na, di na gid siya mobalik, di na maulian. Depende jud nimo unsaon mo na paghagos. Kaya pero di yun madaot pareha ani niya yang buhok kag may kay grano pero dugay jud kay mo tulid na apoy buhok jud nga isa nagihagos nimo sa plansa mura ra madutli sa kainit sa plansa super init man ta kainig maayo kapila gyud ako gihandos unya dugay jud siya mo hamis bitaw kina may ubang buhok nga mo hamis bidayon kadyot ka inimo haguson kadyot ra nimo ikuan ang plansa tulid na kani banat-banatan pag yun mo plansa, ayo-ayuhan pag yun mo plansa, kay para yun mo tulid. Di po di mo tarungon, kung di mo po siya mahamis, di po mo gwapa. Mag-umaguni nga rebonding, o pa ko kakuan ba, di pa ko ka-adjust kung saan ako pagtrabaho. May maguti itong naanad na ta sa itong mga medisina, kay kabalo na kayo kung saan pag-control ng mga buhok. Pero madugay ani, asara mong guna padulong, no? Makabalo rin yung trabaho, ani nga medisina. Plansa pud taw inganaon na nako padagandagahan mo madaot po ng buhok madaot na wa na pero nagwapa ng buhok yun ni ma'am hamis na kaayo nindot yun ng rebonding basta Schwarzkopf ba munang ang bang customer balik jud ka kay di kang balik di ka mahamis ang buhok intensity nga color pwede siya nato isagol pud ani atong neutra gibutang diri sa buhok niya kay para magwapa ni ang buhok amo na ning gibutangan daan kay ug di man gud butangan madugay ta mo nang kalabanan yung makita nag-apply na ko daag medisina usa pa nako diri kuha og video kay aron bitaw ang customer di madugay man gud ug di nato butangan daan nya halay so istorya sa tadiha mo nang at least nahumanan na siya dinha kamo na lay adjust diha sa mga video ang importante ang resulta sa atong trabaho magwapa na kay kanang resulta diha ra gyud nato makita ug unsaon giun sa pagtrabaho ug nindot pagdili rescue treatment para sa buhok nga rebond kay ug buhok nga dili ibunacure daghan jud na mga lagas meaning kada rebond nato butangan jud og bonacure kay dili nimo butangan ang buhok ana niya ang ilang mga cuticle ana ug ang ilang mga cortex mga tangtang jud na kay wa man nimo butangi og treatment na murag antibiotic para sa buhok nang kani mga customer advisean jud na magpabonacure kay di sila magpabonacure ay dili na sila magpariban kay dili man jud siya pwede ang rebonding nga walay treatment munang
magwapa gyud ang buhok pagkahuman. Kay ug di po nimo inganaon, ang resulta po gahi siguro ang buhok. Kay ang Bonacure mo man gyud makapahuman. Kaning Bonacure no sa tinuod lang, di mo ni banlawan. Kay nakasuway na jud ko, mugahi gyud atong buhok. Mukagi, mutustig. Ya, muna magbanlaw ani karungon, ayuhon yung banlaw, waswasan o tarong kay para makuha ang mga treatment na itong gibutang. Magpabili naman itong kahumo kay no mag-purpose sa Bonacure, ang kahumo ka na itong pangayoon niya, dili man ang iyahang cream at itong ibutang, ang iyahan man ang mga chemicals ba nga para sa buhok, para manindo. Kaganiha gamay na i-wave di digital firm karon nindot na kaayo. Humok na ang buhok nga gikuluran dayon giriban. Isa pag nga naon o humok yung kay ng riban di source ko. Muna mga customer mo balik yun sila. Parihaan niya. Kapila naman ni nako siya ning balik kay gusto lagi ingana gyud ang buhok ko. Hamis kaayo. Mo pamati gyud murag walang sabi. Tinig-ana nimo wala yung kay mahikapan. Na kay mahikapan pero pertig yung pagkahumo ka sa buhok ba. Munang kutob sa makasuway o source ko mo balik kay magpariban gyud magpakulor dili pud mo dry mo color kay ang source ko gwapa gyud kaayo muna nga ug mahimo pud iligo ni ugma kay para mo samot og kahumo para mawas out ng libutang nga mga medisina aron imong buhok wala na gyud humok na kay as in nya ang iyang buhok no di man siya tigpamugong tan-aw na to wala gyud kay siya nga kanabit ang bugto-bugto nga buhok ko tulid kay ang buhok kinahamisan siya pagtan-aw nito ilalom ana o hamis kay ang buhok o una siya nga ang atong lahat nga rebanding nga bag-o guwapa gyud kaayo unang dili gyud sila magmahay ug moanhi diring dapita ni Miss Human Being nga so wala pa diha naka-subscribe sa tong YouTube channel please subscribe Miss Human Being. Kutob sa nakikita sa itong video, daghan kaayong salamat. O sa sunod na itong kita-kita. Bye!